Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat sa imong mahigugmaon nga kinaiya alang kanamo. Salamat sa paghatag nimo kahigayunan ug paglaom nga bisan pa sa among pagkamakasasala, ikaw magatabang nga mausab ug mabag-o ang among mga kinabuhi. Panalangini kini nga programa nga unta mahimo kini nga instrumento uban ni istasyon sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti o Dios nga ang mga nagapaminaw hatagan nimo special nga pagtagad pinaagi sa influensya sa home sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pag-ampo. Amo kining pagadawaton tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kanini og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nga niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa gihapon sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinaka-main portion sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Hi Sir Joel, uban sa imong mga kauban, maayong gabi og kanunay mi nga nagsunod aning inyong programa sir. Og ako di ay nga great ang ako close friend nga si Gigi o si Geraldine nga kanunay gyud nagsunod sad sa pagpaminaw sa inyohang programa. Salamat sa pagbasa sir. Si Rinalyn di ini ang inyong suki sukad pa kaniadto hangtod karon suki dinhi sa inyong programa. Daghang kayong salamat ni suki inog gikan kaniadto hangtod karon niadtong Sabado diha sa Tagasa Church. Ako gyud first time nagkamit mi sa atong listener si Brother Fred Sarsaliho. Siya gihingdool sa ako nakighimamat kay wa man po lagi sagid pod ko makaila ingon sa June 12 nagyuko ka tuig nga nagpaminawan sa inyohang programa sa radyo. So Brother Fred, maayong gabi nimo dinha no. Niya padayon gud sa imuhang Bible study niya ato sa dayon pasalamatan atong amigo di palang dugay si Brother Johnny Alboro. Brother Johnny, may gabi ini mo diha ba John? Ya ako magaingon nga kutob sa atong mahimo pabilin kita dis Ginoo mga lagad ta kay magkita kita dito sa gingharian sa langit. Brother Johnny, niya kumusta sab sa mga Mulyon family, no? Salamat sa mga Fernandez. Well, lato ning basahon pa. Hi, Brad John, good PM. Great lang ko sa ako mga family, nga pirmi maminaw nimo kada gabi og ilabi na sa amo nga kaubanan sa Mount Zion Church. Gikan kang tata. Okay, daghang salamat no diha sa Mount Zion nga kanana ang nagsunod kanunay sa atong programa. Kumusta diha sa
mga Estrella o mga Sampan family. Unya ato sa diay pasalamatan sila si Ma'am Paz Piedad diha sa San Carlos City sa ilang kanunay nga paghatag o pagsunod sa atong programa, si Ma'am Litlet Piedad, no, og si Ma'am Gina kanana ang lideres Haruhado nga nagsunod sa atong programa usab sa ni Ma'am Girly lideres stam diha sa Australia. May gabi mo diha ni kuan po ni Mami Ann Fuentes sa Norway, unya ni Ma'am Bernice Fernandez diha sa Florida, ug nila ni Ma'am Kay Soto sa Jonathan Soto des Florida pod gihapon. Maayong gabi sa inyo, unya tanan lang po diha sa tanang kanasuran. Well, napatay basahon Sir John pangutana ni, so dili lang usaan nato ni kuano no, kaya kinini ang naa naman tay gitiksan kag ninang buntag kay didto ta sa Islawa may klaro dito ang signal, so kaganinang buntag while nga diha na ta nagsakay sa pambot kanana ang atong gitiksan nga tubago na ang iyahang pangutana dire. Unya siya, salamat sir, kuan gid pod kaayo na timing nga nauli nako kay 3 days didto ko ning bakasyon sa akong igsuon natumong sa gyud nga pag uli nako inyo nang tubagon ang ako nga pangutana. Well, salamat gid kaayo. Last text nga ato nga basahon ni Gala ani ato ning basahon ni sir, mo greet ko og happy birthday sa ako nga buotan nga lulo, si Lulo Pasyo. Lo, happy birthday ni Mulo. Mag 77 nagig kalo, pero kaluoy in town sa Kaytasan, Baskog pa ka og lawas. Happy birthday. Salamat sa pagbasa sir, si Benji din. Okay, daghang salamat sa brother Benji sa pag ang imong lolo kuana may pangidaro na. So ang kining mga tigulang nagkinahanglan na og insaktong pansin kay naay mga tag-as na gidad okay ra gihapon, pero naasay may mga pangidaron nga medyo mausab ang attitude kay naay pagkaluoran, pagdali may mangod, dali may ubos na kanang kuan ba very sensitive na gid kaayo, unya kinahanglan na gyud og mga adjustment sa ilaha, no, kay ug di nimo na mapansin magunahuna man nga wa na sila tagaig pagtagad kay lagi malahi na. Pero ang tinuod pagasulti ang mga ginikanan o apuhan, mga tigulang na nagkinahanglan na og doble nga pagmahal sa mga anak, sa mga apo, tungod kay kung sa adlaw pahapit na magakasalop ang ilang mga adlaw, no. Okay, kinini ang si Brother Isaw ato nga ta ipalihog og tan-aw diha sa ato ang monitor aron ato mahibalaan og diining dapita nga ato mga pinalangga nga mga viewers nagagikan nga mga nasura. Okay, daghang salamat Brother John, og maayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan og mga kaigalan, mga suking tigpaminaw nga nagasunod sa ato nga programa through radio broadcast maingon man sa Facebook Live. Nini karon ginahimo nato nga live broadcast, do na natay na receive nga mga mensahe gikan sa ato nga mga viewers. Niya si Brother Ronilo Itang, mayong gabi Brother John, Brother Isaw, maingon sab sa mga nagasunod ning programa. God bless. Si Brother Ronilo Itang naglantaw ni gikan sa Saudi Arabia. Brother Ronilo, may gabi ni Brother Ronilo, di ni mo babati ras Brother Libby kay naghimo og grocery diha sa Tagasa Marangog, no, Bugo City. So siguro almost 1 week or ingon ana nga 7 nights 1 week nga makuang gyud mawala siya sa kahanginan tungod sa gipahigayon nga crusade. Niya sab si Brother Jeffrey Joseph Distora Nubabos sa Laaw ni Brother Jeffrey, may gabi nimo uban sa imong pamilya. Niya pod si Gertrudis Yurpo. Mayong hapon ninyo diha tanan mga brother.
Niasab si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan Masbate. Happy listening and watching from Kawayan Masbate. Okay, daghang salamat sa imong pag-view, Pastor. Hoping nga okay ra ka diha uban sa tanang mag-igsunan sa imong tibok distrito. Ipangumusta lang ko dinha sa tanan sa imong mga sako, Pastor. Hindi niya sab sa ato nga Pikas Monitor ato nga nakita nga nikiguban kanato si Sister Judith Pipito Baring Store. Niya sab si Sister Jeannie Arrogante Baptista. Niya pod si Sister Ginalyn Lumuntad. Niya pod si Sister Junalyn B. Coralde. Niya sab si Brother Gerardo Lubitanya watching from Australia. Ay, dade, may gabi niya din ha, dade. Wa, kagyod makakuan sa imo dito sa isla. Kay doon na importante kung giadto wa poy signal gawas lang o makapaduol gas wifi. May gabi inyo diha sa Australia uban mabibanje yung duha ka mga kabataan og di pastoran di suson uban sa ihang pamilya. Hope nga okay ra mo diha. Niasab nakiguban sa toa si Sister Rina Joy Dispi Huban na siguro na uli na ni siya gikag Bugo na nagoro ni siya ron sa Maya. Salamat unday sulagma man nga nakabyo unya tagaay kog update kay dili mabuot ko moduol diri sa hospital pero lahi gyud hantod ron ang ilang mga pamaagi di ka man gyud makasud sa hospital gud ay only nga usara ilang tugutan unya ambot lang og kanus-an nila ni ilibkas kay ang makakuan pod usara unya kinahanglan pod nga na swab test. Wala nga kadaghan magugod diha ni duol unya hangyo ra magid ang security nga para sa amo usad seguridad sa among trabaho, sir. Ay lang gid mo pag kuan pod hangyo lang ni kay maikog man gud unta mi sa inyo ha labi na kay nailhan ka na namo dire pero unsaon man nga dili man ni among kagustuhan sunod ra gid mi sa protocol sa hospital. So unsa na may lakaw diha ni Jean mag-istoryahan na ilang unyata. Niyasab si Brother John Moses Rosalios Puyot watching from Cumbado Bagay. Niyapod si Sister Jubilin Idar Disabilie watching from Consolacion. May gabi Inday. Niyasab si Sister Nisibel Villaganas ni Cesario watching from Masbate City. Oo, may gabi inyo din ha, ma'am. Kaila ba mo ani Brother Isaw ni Miss Nisibel Villaganas ni Cesario? Magkaila mo no? Sobra kayong kailaha, brother. Okay, salamat nga nagkaila di ebo. So, may gabi inyong tanan diha, ma'am. Niyasab si Brother Jimel Dikino Lalosis, mayong gabi mga brad o tanan naminaw o nagtanaw, God bless. Niyapod si Brother Erwin Juanes, mayong gabi naminaw ko karon. So alang sa biyahe sa tanan nato ron nga mga kaigsunan o mga kaigalaan nga nagasunod o nagapaminaw sa atong programa dinhi sa dapit sa Bugo, ilabi na sa Barangay Marangog, unya dinhaapod sa sitio Tagasa. Doon natay ginahimo dinha ang Bible seminar nga gidumalahan sa pamilya Mulihon o ang ato ang speaker si Brother Libby Claves. So alang sa tanan nga naabot karon nining atong broadcast nga nagapaminaw dinhi sa Bugo City, mahingon man dinha gyud sa Marangog, sa Gairan og sa Nailon, mahingon man dinha gyud sa main nga area sa Tagasa. Welcome mo mga kaigsunan, ginaimbitahan mo nga mo apil mo nining atong ginahimo nga Bible seminar kay tungod kini nga programa ha talagsaon lang ni siya. Onya, doon na mo'y madawat nga mga mensahe gikan sa mga lektura, doon na sab mo'y madawat pa nga mga butang nga inyong makuha didto panahon kung toa mo didto So alang sa tanan Dinis Nailon, ang speaker da si Brother Bongbong dihito from Kawayan Masbate. Then alang sa tanan nga taga Paypay, Bakawan og Nazaret nga atong mga kaigalaan og mga kaigsunan. Doon na sabtay umaabot din ang Bible seminar karong umaabot September 13 to September 22. So kamong tanan usab mga kaigalaan giimbitar mo nga motambong tanini nga seminar kay talagsaon ra kay ni pribilehiyo ni alang natong tanan. Sa gid ani sa Paypay ni Brother sa Paypay gid Berjon sa relocation. Okay, by the way, di atay bisita diri Bible studyhan ni Brother Isaw. Namalit na yung tao ni og iyahang magamit para pangsimba, bautismuhan na naman siguro ni Brother Isaw, no?
Di lang ta magtel, pero niya na niya si Brother Gilo Canales. Thank you for coming here, Brother Gilo. Then sa pagkakaroon mapaning atong nakita mga kaigsunan og mga kaiglan nga nagsunod og nagsubaybay sa atong programa. So alang na nga tos main portion sa atong programa siguro Brother John ato na nga ihatag ang panahon para sa pagtubag sa pangutana. Okay, daghang kaayong salamat ato ning tagaan og atensyon kining pangutanaha, no? Sir, maayong gabi sa inyo. Daghan man gyud ang nagwali karon. Unsay inyong ikapasalig nga malangit ang tao kay si Kristo niingon man ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi way makadtos aman gawas kun pinaagi nako. Unya sige magsangyaw ang mga relihiyon. Okay, daghang kaayong salamat aning pangutanaha. Mahitungod ng unsay among ikapasalig nga malangit o maluwas ang tao kay nag-ingon man si Kristo siya ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung atong tan-awon gid basiha dinis Biblia, no? Ang tinuod pagasulti. Okay, kananaa nga ni ay imong gitext ganina brother nga imong reply morning di ko usa ni madelete ning imong number kay ni ay mahinungdanon kaayo nga gitext nimo nga gusto nako mapaluap nimo niya og unsa magani ana pa ni nako i-delete ning imong number, no? Mahitungod ni ana ba tinuod na adunay daghan nga nagwali sama sab nga adunay daghan nga mga nangalagad sa Ginoo karon ug unya kining mga nanagwali pulos gina nag-angkon nga sila insakto sila tinuod ingon ni ana pero usa lamang kabutang gyud nga makasiguro ka nga maangkon nimo ang kinabuhi nga walay katapusan, maangkon nimo ang gingharian sa langit, wala ra gid kay lain nga mabasihan kundi ang mga butang nga naisulat diha sa balaang kasulatan. Kung imong basahon sumala sa Juan 14:6 nga imong gihisgutan, nag-ingon si Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi ka nako. Hinuktuki gid ninyo mga higala nga dili gid na mahitabo nga si Kristo mailisan o masalipdan sa mga pagpangwali nga ang tao musulod sa ilang relihiyon aron maluwas. Kay lagi kuno sa unang panahon ang kaluwasan sa tao arka. Tinuod na panahon sa kang Noe, ang tao maluwas unta tugyod sa lunop sa tubig pinaagi sa arka. Pero gumikan sa pagdumili gyud sa mga tao bisan pa sa ilang mga nadungog ug nabati sa mga pagpangwali ning Noe nga kung imong hunahunaon selected preacher man to si Noe di to basta-basta ug kahibalo ug kaalam, dili to yano nga magwawali si Noe kay ang Dios gid ni ato mo'y nagpili niya sa gidaghanon sa mga tao pero si Noe pagyud ang napili si Ginoo nga mahimo unta nga kasangkapan alang sa kaluwasan sa daghang mga tao. Pero tungod sa pagdumili sa mga tao hinungdan nga sila nangalaglag. Ang pagkalaglag nila dili tungod kay sila wala makadungog, wala makabati, wala mahibalo. Nakadungog nakabati og nahibalo sila pero nganong wa man sila nangaluwas nga unta nawalihan man to tungod na sa pagkagahi sa ilang mga kasing-kasing. Mao bitaw na nga gihisgutan sumala sa Harbihanon 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang pulong at tingog ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Tandaan nimo na nga sa diha nga nadungog nato ang pulong sa Ginoo dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing karon. Si Kristo nag-ingon man siya, ako mong dalan kamaturan ug ang kinabuhi, walay makaadtos aman gawas kung pinaagi kanako. Busa dili gid na pwede, dili gid na mahimo nga imong masapawan
Si Kristo ingon nga maoy kaluwasan sa tanan. Dili kay anha sa ilang relihiyon mosulod kay aron ka maluwas. Kay ingon ni Kristo, ako mao ang dalan, ang kinabuhi, ang kamatuoran. Wa magingon kanang relihiyon na mo'y dalan, kinabuhi, kamatuoran. Wa magingon si Kristo nga kung dili ng relihiyon na, why makaadto sa Amahan? Insa, I am the way, the truth, and the life. Muna gisulti ni Kristo, siya ang dalan, kamaturan, ug ang kinabuhi. Karon mahitungod ni ining mga puntuha, kung si Kristo man ang dalan, kamaturan, ug ang kinabuhi, atong hinumduman nga kanang imong gipangutan ng unsay among ikapasalig. Ang amo ragyong ikapasalig nga ang tao maluwas, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, makaadto sa gingharian sa langit. Ingon ini pamatian ninyo. Karon kung atong tan-awon sa ikaduhang Timoteo 3:15, unya paingon sa 17, ingon niya napakasimple ra gyud nga ang tao makapaniguro siya nga makaadto siya sa gingharian sa langit, unya maluwas, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, sa laktod makaangkon sa kaluwasan. Mao ni ang gihisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:15 hangtod sa 17 nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, ang nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Wa gid mag-ingon pinaagi sa relihiyon, pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo Hesus. Busa ang among ikapasalig ra gyud dinhi ining programa nga ang tao siguro gyud nga siya maluwas, siguro gyud nga siya malangit, pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon. Kung balikan ang gisulti, nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa ang kaluwasan pinaagi kang Kristo ug dili pinaagi sa relihiyon. So saun sa manim ka nimo nga magiyahan ka, sumala sa atong gihisgutan na pinaagi sa kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo. Busa ang kasulatan mutudlo mugiya alang sa kaluwasan, diin ang manluluwas mao si Kristo. Kung imong basahon ang bersikulo 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan na ay mga tao nga mangahas gid sila nga ilang wad-una ang daang tugon kay anhinas bag-o, pero naging tibuok kasulatan kung ari na lang kas bag-o wa kas daan wa na muhaom kay ang gikinahanglan tibuok, meaning ang kasulatan na bahin ra manis duha, daang tugon o bag-ong tugon, mo naging tibuok. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Timan igihod nga ang nagtuga ang Dios, dunay mga alipuris pod sa kangit-ngit nga moingon nga sila kuno ang nagsulat ng Biblia, ila kuno ng Biblia, igo na lang mo nagbasa sa mga sinulat namo sa kami nagbuhat anang Biblia. Pero nagingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Usa, wa gi relihiyon nga angayan nga moangkon nga sila'y naghimos Biblia, bugini katapusang ngilngig nga pamakak kung dunay ingon ni ana. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang nagtuga ang Dios, busak ang tao na amay moingon nga tuo naman mo ni anang Biblia, sinulat ra man na og tao. Ambot pod kaha og manuwat na ng kanding, manuwat na ng mga baboy o kon mga mananap diha, unsaon naman lang na samot na gyud ug di mo katuo. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kamong mga naminaw diha, paningkamot mo nga makatinil mo og Biblia kay aron mo katudluan ug kagiyahan diha sa kaluwasan alang sa pagpanudlo kay gustos Ginoo nga ang tao matudluan. Kung magsalig lang mo sa inyong mga pangulo sa simbahan kay giuto-uto pud mo nga di mo angayan magtinil og Biblia, unsaon man yung pagkatudlo diha sa kasulatan nga ang tibok kasulatan gituga man sa Dios alang sa pagpanudlo?
Unya matudluan mo nga wa mamoy Biblia. Sunod, alang sa pagpamadlong. Mo ni ang tumong ug katuyuan sa Ginoo, gustos Ginoo ang tao matudluan. Pag walay Biblia, di siya katudluan. Lahi man ang mga dungog-dungog lang kanang putol-putulon ang mga teksto ug basa. Unya wa gid intay kalibutan ang mga membro giun sa pag-magic-magic ng mga bersikulo ha. Ngano man tungod na sa pagkawa gi Biblia. Pero ang tumong sa Ginoo gitugan na siya aron ang tao matudluan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. So mabadlong gyud ang tao kung magsusi siya sa Biblia alang sa pagpanulid. So matulid gid ng iyang kabaliko kung naay Biblia ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Diha sa balaang kasulatan ang tao mamatuto siya sa pagkamatarong. Kung imong basahon ang 17 nag-ingon aron ang tao sa Dios, wa magingon ang tao siya wa. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Timan nga ang tao makabaton og kahingpitan masangkap sa tanang maayong buluhaton pinasikad sa balaang kasulatan. Karon, ang imong pangutana brother, unsa among ikapasalig nga ang tao malangit o makaangkon sa kinabuhing walay katapusan? Pamati iragon ni dinhi sa The Living Bible. Ato ning basahon sumala sa Lucas kapitulo 18 unya ngadto sa kanini ang 21 ang say gisulti dinhi matud pa dinhi. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa mga relihiyon nangutanan niya bahin tungod aning pangutanaha. Naging siya, "Good sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven?" Pamati brother ha. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong pagabuhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Timan gyud nga kinirag yung mga bahina ang among ikapasalig sa inyo. Niya unya padayon na nakog basa nagingon. Do you realize what you are saying when you call me good? Nangutan na si Jesus. Yun siya nga, imo bang na pamalandong? Kung mahitungod sa imong pagsulti nga ako usa ka maayong magtutudlo. Karon, unay gisulti ni Jesus. Nanunsa may sulti sa maayong magtutudlo. Jesus asked him. Mo ni ang pangutana ni Kristo. Only God is truly good and no one else. Busa kung naa na ganitaw, hinungdom ko ning tao nga buriton kay masigtiks-tiks ato. Ngilngig ko no siya, di kalidad ko no siyang debater. Mga SDA, Baptist, Born Again, Pentecostal, awa ko no'y dag-anan gis iya ha. Kung bagay sa boxing pa kuno, naa siya sa tanang division. Nangutan ako siya, diin ka mang bahina nga wa magiko kadungog ni mo anang debate siya sa mga iskina-iskina kay ako kanbasir magkog hapla sa kuspakim unya kolektor pod ko mo nang maagian ko ng mga tao ay kay ang iya daing naandan ang gara-gara ramaday nga debate wa magkasuway kanang debating insakto pero siya kuno di kalidad nga debater mura tag mahamuot gitikon tag gamay ba unya kung imong tan-awon ang pangakin ni anya dinhi nga gisulti dinhi nga ni Kristo sa ang usa ka maayo nga magtutudlo ang Dios ra gyud mo'y maayo busa di gid ka mahitabo nga angayan kang mag-angkon kas imong kaugaling mainlaki ka maayo ka na gyud kay kung sa boxing panaa kas tanang division moingon kang di kalidad ka nga debater pastilan layo pakainas tinuod ng imong nauna imo ra gyung giyaga-yagaan giulog-ulogan imong kaugalingon si Kristo nagsulti siya nga naay usa ra gyud maayo ang Ginoo ra gyud busa kung duna may lain nga maayo nga atong hunahunahon dili ang atong kaugalingon kung dili ang Dios. Unya kung atong padayunan pa ni pagbasa nagingon matud pa
But as to your question, apan mahitungod ni anang imong pangutana, ingon siya, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Timan nga ang pangutana aning tawanan, ingon siya nga, good sir, what shall I do to get to heaven? Unya si Kristo nag-ingon siya, but as to your question, you know what the 10 commandments say. Busa kung kanang pundo ka o kanang tawhanaa, nagsunod og unsay naa gisultis na pulo kasugo, matod pa dinhi, what shall I do to get to heaven? Ang amo ragyod ikapasalig, kini lang ang gisulti ni Kristo may tungod sa nangutana. Gisgutan na gyud ni atin commandments dinhi. Nasayod kag unsay gisulti sa napulo kasugo. Unya kung kana na ganing imong pundok, kana nang imong gipasakupan, wa na gani na magtudlo sa kasuguan sa Dios, lalo nas napulo kasugo. Ako ang hinay-hinay na lang din og sa ko ang pa hinay-hinay na lang pamutos kay imo raman ang giulog-ulogan ang imong kaugalingon nga katawhan ka sa Dios. Pero dinhi ang Biblia nagsulti dinhi mo ni amo ra nga ikapasalig nga makaadto kas gingharian sa langit, makaangkon kag kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, kay si Kristo man mangdalan kamaturan ug ang kinabuhi. So kung atong tan-aw dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12, ingon niini ang gisulti matud pa, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Gi-address ni didto sa mga katawhan sa Dios. Nan unsaon man nato pag-ila o pagsigurong katawhan sa Dios, kay ang pangutana unsa may inyong ikapasalig nga ang tao malangit maluwa siya, kay ang daghan mang nagwali, daghan rong nagwali, pero panidig unsa ilang giwali, wa na nang sugo, wa na nang sugo. Unya nagingon dinhi, busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagatuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. Napakasimple nga sabton kining mga punto gawas lamang kung mukat-kat kagyod sa kamatuoran og unya ang kamaturan imong layatan kay mukat-kat kay adto kagyud sayop, ang gisulti dinhi nga katawhan sa Dios ang nagbantay sa sugo sa Dios. Pero wa na gani nimo na bantay ng kasuguan sa Dios anang pundo ka, dili gid ka makaangkon nga ikaw katawhan sa Dios. Niya busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo. Kang kinsa ang katawhan sa Dios? Ang nagatuman sa iyang mga sugo. Karon asa man kay nag-inguma si Kristo, you know what the 10 commandments say. Klaro na gyud kaayo na sa tanan. Busa ang imong pangutana, brother, unsay among ikapasalig, kini mauni ang amo nga ikapasalig. Pangalawa, kung imong bantayan sumala sa gihisgutan sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, mismo si Kristo nagsulti gyud punto por punto ang iyang gihisgutan. Matod pa niya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Timan nga ang tanang pundo karon nagtuog yun og nag-ila nga sila insakto og sila tinuod. Nagtuog yun nga sila mga alagad sa Dios. Pero ang Biblia lagi sa atong gibasa kaganina, ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, nan atong susihon kung unsa may gitudlo sa Biblia aron ang tao makaadto sa gingharian sa langit, aron ang tao makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kaganina, anang utana among tao kang Hesus, what shall I do to get to heaven? Si Kristo mingon, you know what the 10 commandments say. Busa imong mahibaluan mga kaigsunan ato panggibasa nga ang katawhan sa Dios sila nga mga nanagtuman sa sugo sa Dios.
Napakasimple ra gyud unta sa pag-ila sa kamaturan, apan nganuman nga ang kamaturan dili makasulod sa atong mga hunahuna ug kasing-kasing, kay ang atong gitagaan og lugar o dapit nga makapahiluna ang mga pagtudlo man sa mga pangulo sa simbahan, kansang mga pagtudlo wa ikatudlo sa Biblia, wa ikatudlo ni Kristo, wa sad ikatudlo sa mga apostoles. Ug tungod ni ana, kini nga programa makalao mo nga kung unsay gitudlo sa Biblia, mausab ang gitudlo niini nga programa. Kaso nga lang ang atong hisgutan dinhi nagadepende na sa inyong mga text, nagadepende na sa inyong mga pangutana, kay kamo man ang maghatag diri sa amo og pangutana, kanana ang topic nga ato nga i-discuss may tungod sa pangutana. Busa si Kristo na siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Tanang pundok, tanang relihiyon nagampo sa Ginoo, nagtuo nga sila iya sa Dios. Pero ang gisultis Biblia, ang iya sa Dios sila nga mga nagbantay sa sugo sa Dios. Busa kanang imong sikta nga gipasakupan, so siya kung nagbantay ba sa sugo sa Dios. Si Kristo nag-ingon siya, you know what the 10 commandments say. O niya karon nag-ingon, you know what the 10 commandments say. Unsa man ang naa diha sa napulo ka sugo, unang sugo des napulo ka sugo, dili ka magbaton og lain nga mga dios at tubangan ko, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kumusta man ang imuhang pundok nga gipasakupan karon? Kay naa man is napo ka sugo, nagsunod ba ani? Basig wa magsunod. Ingon si Kristo, pag ingon sa maong tao, what shall I do to get to heaven? Ingon ni Kristo, you know what the 10 commandments say. Unya, ang una ikadang sugo, diha sa napulo ka sugo, di magbatog laing Diyos, dili magbuhat larawan og mga linilok. Ug unya, ningon, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Unya, kumusta man ang imong gipasakupan ron, gisunod ba ni? Sunod sa ikatulong sugo, des napulo ka sugo, kaingon man si Kristo, you know what the 10 commandments say. Nag-ingon si Kristo, nag-ingon ang maong balaang kasulatan, dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. And this is the third commandments of the 10 commandments. Ikaupat nga sugo, nag-ingon kung atong basahon sa duay version, no? Nag-ingon dinhi, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. So ang Biblia nagtudlo nga ang igpapahulay nga iya sa Dios, nga gisugo sa Dios nga bantayan sa tao Sabado. Kung naa kag Domingo aw nawa na ka makasakay sa giingon ni Kristo, you know what the 10 commandments say. Kay ang gisugo nga igpapahulay Sabado, unya naa ka magdomingo. O mo bitaw na nga kamo nahimo mong sa mga Sabbath breaker, nangahimo mong Sunday keeper. Pero ang gisulti sa Biblia, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unong kaadlaw maghimo ka sa tanan nga imong bulwaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. Karon nag-ingon man si Kristo, you know what the 10 commandments say. Imo ba ning gisunod ang gisulti diha sa napulo ka sugo nga adlaw ipapulay adlaw Sabado, nya naa kas Domingo hinoon? Unya klaro na ang gisulti ni Kristo. Dili ang tanan mag-ingon nako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Ama nas langit. Unya, kabubuton pa na sa Diyos ang imong gisunod nga ang gisulti sa Sabado ipapahulay niya na kag Domingo. Kana mga kaigsunan, pamalandunga gyud na pag-ayo mintras may kahigayunan pa. Unya, gisgutan pagani sa ikalimang sugo, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron magtaas ang mga adlaw nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. So ang pangutana karon dinha, kini siya duha lang gyud ang imong paingnan dinhi, magtuman ka o magsupak. Nag-ingon si Kristo, mo you know what the 10 commandments say. Sa nangutana siya uwa sa iya, what shall I do to get to heaven?
So muni ang gihisgutan sa atong Ginoong Kristo, muni ang iyang gipasabot ug nagsulti siya dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod didto sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Busa mga kaigsunan, mauni ang taksanan, timbangan, sukdanan, ha? Mauni ang atong barometro nga ang tao makasulod sa gingharian sa langit pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios ug ang tao maluwas siya pinaagi kang Kristo ug ang pagaluwason ni Kristo kadtong nagasunod sa kabubuton sa amahan nga naas langit. Pagpangutana niya, what shall I do to get to heaven? Si Jesus nangutana, nag-ingon, you know what the 10 commandments say. Kini nga programa nga inyong ginapamatian sa kinasingkasing nagsulti, nagtudlo ug nagtug-an sa kamatuoran. Kung duna pagid mo'y nalibugan, i-text dire, ipangutana kay pwede mo maka question, contribution o reaction. Mauni ang akong numero sa cellphone 09091482259. Busa pangutana mo o kaya kung supak man mo sa among ginahisgutan, mas maayo nga inyo nang ipagawas ang inyong pagsupak aron sad nga atong maksuta kung kana gikauyunan ba sa mga butang nga naisulat dinhi sa Biblia. I know nga ang mga butang nga inyong nadungog karon inyong nasabtan, hoping nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga mga pagpatin-aw ni ining bahina sa mga natin-awa na ninyo nga mga huna-huna. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John og ato sab nga pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. So sa dili pa ta mohatag og dugang nga pagpasabot bahin nining pangutana ha, ato usa ni nga basahon ang napuno nga mensahe. Niya si Sister ni Sibel Villaganas ni Cesario, magkaila jud po Kuya John, hihihi. Regards po ninyo diha sa studio. God bless. Okay, salamat. Sure na gid ko kay abi man akong angkon-angkon lang ka Brother Isaw nga kaila mo nya si Ma'am ni Sibel ning ko ang pod ni confirm nga kaila gid mo. So Niyasab okay. si Brother Joseph Kimno, mayong gabi usab diha kaninyo Sir Brother Isaw ug sa tanan nga naminaw ug sa gabiyo karon sa live. Di ami karon sa Gimbiktan. Nagsugod na sa among crusade. Salamat sa pagbasa. God bless. Sa Gimbiktan nag-crusade pod ang Kabangkalan? Sa ko ano ni participation sa tuang mega crusade. Oo ngani pero ang habaw ano to tagasa magug na ilon ni Gimbiktan asa ni Gimbiktan? First night nila ron ambot ug asa ni. Murag gihandol sa di siguro sa taga Kabangkalan. Salamat sa info Brother Joseph, taga-eragon ni ako inunta bisag dili kompleto pero medyo katunga lang sa info asa ning Gimbiktan unya kinsay naghandol ana ang kuan ba ang Kabangkalan Church. Okay mga kaigsunan nga tutas paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana. Mahitungod nining pangutana sa ato ang higala ug unsay garantiya nga atong ikahatag aron malangit nga sa kadaghan og mga nagwali lagi. Pero actually mga kaigsunan dili kami ang muhatag og garantiya sa matag usa sa toa. Kundili ang muhatag og garantiya ang pulong sa Ginoo. Kay kung magisgot gani tan ining mga butanga, wa gyud tay laing daganan, kundili nganhi lang gyud ta padulong sa balaan nga kasulatan. So kung ato nga lantawon og susihon, kanang pulong nga malangit, maluwas, makabaton sa kinabuhing dayon, all in all mahimo generalize, maora gina silang butanga mga kaigsunan og mga kaiglaan. So karon kung ato nga lantawon, dunay sulusama niini nga pangutana. Ngani kung ato nga tan-awon sa kini ang balasahon sa kini ang Buhat kapitulo 16 bersikulo 30 ug 31, ingon ani ang ato nga makita kung ato ni nga tan-awon. Nag-ingon din hiya og iyang gidala sila sa gawas og miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Question mark. Pangutana kini sa tao ngadto sa mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo. Nag-ingon siya unsay iyang buhaton aron maluwas siya. So ato nang gisgutan kaganiya kanang pulong maluwas, malangit o kining makabaton sa kinabuhing dayon,
pareho or sulusama ra na sila mga kaigsunan og mga kaiglaan dinhi nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. So kung atong balikan ang pangutanas maong tao unsay ang ayan niyang buhaton aron maluwas siya. So samas pamaagi pangutana karon unsay garantiya nga ikahatag nga malangit siya. So kung atong lantawon mga kaigsunan og mga kaiglaan niya ang bersikulo 31 og unsay gitubag sa mga apostoles ngadto sa taong nangutana kanila. Kung atong basahon nagingon, og kaniya mitubag sila nga nagingon, tumoo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. So kung imong lantawon ang gitudlo o gisulti, gitubag sa apostoles ngadtos nangutana kanila, usara, tumoo ka kang Ginoong Hesus, ikaw og ang imong panimalay og maluwas ka. So kung imong lantawon mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na og gusto tag assurance kasiguruhan nga malangita walay lain nga ngayan natong buhaton karon nga maayo kundili sa pagkinabuhi nga adunay Kristos kinabuhi. Samas gitudlo bas apostoles unsay maayong buhaton sa maong tao aron maluwas siya. Mutuo ngadto kang Ginoong Kristo uban sa iyang panimalay og maluwas mga kaiglaan og mga kaigsunan. So sa atong pagpanabot og pagpanghuna-huna pagtuo ba ni samas ato karon nga ginhimo samas ginahimo sa kadaghanan nga igo rang mo ila maoday na ang nagbuhat sa langit sa giyuta ang Dios kana sa langit maoday na si Kristo si Kristo day ingon ana ra ba pag-acknowledge lang mga kaiglaan ug mga kaigsunan dili kay dunay gitudlo ang balaan nga kasulatan kung unsa kini nga pagtuoha mga kaiglaan og mga kaigsunan. Og kining gisgutan sa apostoles nga pagtuoha dili ning pagtuoha nga pag-ilas atong Ginoo kun dili pagtuo kini nga sa atong pagkinabuhi moalagad kita sa Ginoo mga kaiglaan og mga kaigsunan. So kung atong lantawon og susiyon, mao ni ang gitudlo sa mga apostoles, mao ning gitubag sa tinun-an ni Ginoong Kristo ngadto sa maong tawo nga nangutanag unsay iyang maayong buhaton aron maluwas siya. So sa samang kaagi higala unsay maayong buhaton or unsay garantiya nga ikahatag sa balaang kasulatan sa matag usa kanato aron masiguro nga malangita wala laylain kundili sa atong kinabuhi magkinabuhi tang ana ay Kristong gialagaran. Nganong gikinahanglan man sa atong kinabuhi karon nga manaay Kristo mga galag maigsoon tungod sa rason nga walay lain nga dalan paingon sa kaluwasan, walay lain nga dalan paingon sa gingharian sa langit mga kaiglaan ug mga kaigsunan kundili si Ginoong Hesukristo lamang. Kung atong basahon ang nasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6, ingon aning gisgutan, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, kalom. Kung imong lantawon og susihon ang nasulat, si Kristo nagsulti, siya mao ang dalan. Kung atong padayonon, og ang kamaturan, og ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. So kung imong lantawon og susihon mga higala og mga kaigsunan, walay si bisan kinsang taong nagpuyo nining kalibutan na karon nga makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit, pag-adto sa gingharian sa langit. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, dili ni niya mahimo ang pag-adto sa langit kung walay Kristo ang iyang kinabuhi. So gikinahanglan sa atong kinabuhi day karon aron makabaton tag kasiguruhan, assurance sa atong kinabuhi nga mga langita. Gikinahanglan mga galag maigsoon sa atong kinabuhi karon ana ay Kristong gialagaran. So mga kaigalan ug mga kaigsunan, ato nang susihon karon ang atong kinabuhi kung aduna ba'y Kristo nga gialagaran kay basin baon niya og sa pagdahom-dahom o paghuna-huna nato abi kay nagampo og nagsimba ta Ginoo moingon na tag nanay Kristo siguro na gyud nga malangit ko pero mga higala og maigsoon dili garantiya ang pag-ambo ang igo ra nga pag-ampo og igo ra nga pagsimba sa Ginoo nga malangit na ka. Akong subliyon dili garantiya ang pag-ampo og pagsimbas Ginoo dili ra na mao nga mao na nay garantiya nga malangita ang pag-ampo og pagsimba kay dunay gisgutan sa Biblia nga dili lang ang dili tanan nga nagsimbag nagampo sa Ginoo malangit. So ato gining timan-an so dili garantiya mga kaigalaan og mga kaigsunan nga igo ratang magampo igo ratang magsimba kundili doon na butang nga taliwala sa atong pag-ampo og pagsimbas Ginoo gikinahanglan sundon og buhaton gyud tani mga kaigalaan og mga kaigsunan.
So kung atong tanawon ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, ingon ani ang gisgutan ni Ginoong Kristo. Dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kalom. So kung imong lantawon, si Kristo gyud ang namulong. Dili ang tanan nagsampits Ginoo, nagampos Ginoo, nagsimbas Ginoo, malangit. So nan kay dili man day malangit ang ginang nagampo og nagsiigor ang nagampo og igor ang nagsimba. Si kinsa man day ang malangit mga kaiglaan og mga kaigsunan. Ang atong padayonon nagingon, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So kung imong lantawon og susihon mga kaigalaan og mga kaigsunan, gikinahanglan sa atong pagampo, sa atong pagsimba, gikinahanglan ubanan kini nga nagmatinumanon tas kabubuton sa amahan nga ato as langit aron kita mahimong siguro nga malangit mga kaigsunan og mga kaigalaan. Kay kun kutob ra ta dinhaa nga igo tang magampo, igor tang magsimba, pero taliwala ning buhata, nagpakasala gyapon ta, di gid na nato mahimo nga kasiguruhan sa atong kinabuhi nga malangita. Kaya nga naman, ang gisulti ni Kristo, dili ang tanan magasampit siya Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. So ang garantiya higala nga malangit ka uban natong naminaw karon kitang tanan. Mga kaigsunan og mga kaiglan, ang garantiya, assurance nga malangita, gikinahanglan sa atong kinabuhi karon ana ay Kristong gialagaran. Dili lang sa pagampo, dili lang sa pagsimba, kundi taliwala sa pagampo ug pagsimba, gihimo nato ang pagkamatinumanon og masinulondon sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. So dunay illustration nga gihatag dinhi akong atong tanawon. Sa bersikulo 22 ug 23 nagingon, daghanon niya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. So kung imong tan-awon, kining mga tawo nga gisgutan dinihas balaang kasulatan, panahon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo na nag-complain nga na nag-ingon ba, Ginoo, na naghimo man mi og milagro tungod sa imong ngalan, na nagpangwalis mayong balita tungod sa imong ngalan, na naghimo na nagpagula og mga yawa tungod sa imong ngalan, nganong dili man may makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit? Na nag-complain ba? So kung imong tanawon kining mga tawanan nangalagad sa Ginoo, pero unsay rason nganong dili sila makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit? Kung imong tanawon ang bersikulo 23 nagingon, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamuhat og daotan. So imong makita, wala ilas Ginoo, gihinganlan sa Ginoo. Ngano man nga gihinganlan o wala ilas Ginoo nga nangalagad man tani sila sa Ginoo. Tungod sa rason mga kaigalaan og mga kaigsunan, kung atong balikan ang bersikulo 21, wala nila tumana ang kabubuton sa amahan nga tuas sa langit. So I hope mga higala og maigsoon nga niining ato karon nga napatalinghogan nga mga mensahe nining kagabiuna, dili ni mahimong kawang. Atong timan-an ang garantiya aron malangita, gikinahanglan nga ana ay Kristo nga gialagaran sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga taliwala sa atong pagampo og pagsimbas Ginoo, ato ning ubanan nga kita nagmatinumanon og nagmasinulondon sa kabubuton sa Dios, aron nga sa din ang kasiguruhan nga malangita atong maangkon mga kaigsunan og mga kaiglan. So wala naman tay igong panahon sa dili pa hingpit tapuson natong programa, niya ang atong closing song, maingon man ang atong closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan, makagagahom ug maluluyon nga Dios, naga sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot sa idulungog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga sila imong panalanginan, mahangpan nila ang kamatuoran ug sila imong kabigon nga mga laga diha kanimo ginapangayo namo gini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kanginan, Brother Isaw dito, uban sa atong bisita karon si Brother Gilo Canales and my only daughter Alexa Jihem dito, o kining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John dito, magaingon sa inyo, maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.